Gipadayag ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon nga dili matod palisod abton ang minimum nga 106 nga boto nga gikinahanglan aron nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang Ridon nga lig-on ang basihan sa ebidensya aron nga makabot ang maong ihap batok sa Vice Presidente. Lakip na dinhi ang kaso nga 612.5 million pesos nga confidential funds. Ang 448 million pesos nga funds nga gidisalaw sa Commission on Audit Kunkoa ug ang 6.7 billion nga mga transaksyon sa magtiayon nga Duterte Carpio. Dugang pang ni Ridon nga nagahiusa ang House Justice Committee sa pag-ila nga dunay probable cause aron nga ma-impeach ang Vice Presidente. Gani gilauman sab nila nga hisgutan nila ang committee report sulod sa usa hangtod duha ka semana ug target niini nga magsumite dayon or masumite ang articles of impeachment ngadto sa Senado. Samtang gilimod ni Ridon ang ang padayag sa kampo sa Duterte nga usa ka fishing expedition ang investigasyon og giklaro nga opisyal nga dili bakak ang migawas nga mga ebidensya ug kinahanglan kini nga mahatagan og tubag gikan sa Vice Presidente nga si Vice President Sara Duterte. Tatak RMN